Hay mga magtuto kaigsunan ko diha kang Kristo. Kini nausab si Rico Rivera ug maghisgot kita karon mahitungod sa mga kagamitan o mga sulubon sa atong mga kaparian diha panahon sa atong misa. Subo lang nga palandongon nga sa Novus Ordo nautro na ang mga kasuotan niini. Napan sa mga traditionalist nga mga Katoliko mao kini ang mga sulog nga atong isgutan karon. Aduna kini sa principal gid nga sulubon sa mga pare diha sa Santa Misa. Aduna kini unom ka gikan kini sa may Catholic faith libro. O mao kini nga atong isgutan karon. Ang una gid nga pagasulubon sa pare diha atol sa Santa Misa mao kining gitawag og amaze. Ang amaze usa kini ka linen cloth nga iyang isulob sa dili pa magsugod ang misa ug gipaagi kini niya sa iyang ulo. Og sa matag sulob sa pare aduna kini kalakip nga pagampo. Ug sa amaze ang pagampo nga litukon sa usa ka pare mao kini sulob niya sa ames, agi kini niya siyang ulo, gipahunong kadyot, ug ang iyang litukon mao kini. Place, O Lord, on my head the helmet of salvation, that I may overcome the assaults of the devil. Mao kini ang iyang litukon. Sa ato pa, ang ames usa ka helmet of salvation, usa ka panagang para sa kaluwasan. Na dili siya madala sa mga tentasyon o atake sa yawa. Ang amaze, iya kining ipadayon diya siyang abaga, sulod siyang ulo, ipadayon diya siyang abaga, iyang ihiko. Mao kana ang amaze. Ang katong una. Ang ikaduha, gitawag og kining alb. Ang alb, usa kini ka puti nga murag sutana siya og forma, murag kasag. Pero siya siya ka puti nga panapton, linen, tunic with envelope with priest, whole body. Nga matabunan ang tibok lawas sa pare. Sa kaputi nga panapton nga gisulob sa usa ka pare nga magatabon sa iyang lawas kini panahon sa misa. Ug ang iyang pangadji nga iyang litukon niini mao kini. Purify me, O Lord, from all stain, and cleanse my heart that was in the blood of the Lamb. I may enjoy eternal delights. Nga sa ato pa ang iyang pangadyon, putli ako Ginoo gikan sa mansa sa tanang mansa ug limpyuhi ang akong kasing-kasing nga pinaagi sa paghugas sa dugo sa karnero. Maangko nako ang walay katapusan nga kahayag.
Sa ato panindot kaayo ang mga kagamitan sa pare diha siyang pagsulod, ang mga kalakip nga pag-ampo niini. Ang ikatulo na itong hisgutan mao ang cincture or girdle. Usa kini ka murag hikot, hikot kini sa pare sa iyang hawak. Ug ang iyang pangadyon niini sa matag hikot niya sa iyang lawas niini mao kini. Gird me, O Lord, with the cincture of purity, and quench in my heart the fire of concupiscence, that the virtue of continence and chastity may remain in me. Sa ato pa ang iyang pangadyon mao kini, bugkos siya ko Ginoo sa bugkos, sa kaputli og palunga, sa akong kasing-kasing ang kalayo sa kaulag, aron ang bertod sa pagkaputli magapabilin kanako. Mao kini ang pangadyon. Nindot kayo ang pangadyon sa mga pare sa atol sa iyang pagsulob niini. Ang ikaupat mao ang maniple. Ang maniple isa ka mubo, short narrow strip of cloth which hangs from the left arm. Mao kini ang sulubon sa sakapare diha ragid panahon sa Santa Misa. Kung panahon sa pagwali sa pare, iya kining kuhaon. Ang wali dili man kalakip sa Santa Misa, sa man lamang kini sa kapagtudlo. So kuhaon sa pare ang maniple once nga siya magwali na diha sa pulpit. Ug ang pangadyon sa pare pagsulob niya niini mao kini. Let me deserve, O Lord, to bear the manifold of tears and sorrow, so that one day I may come with joy into the reward of my labors. So, ang pasabot niini, himo akong angayan o Ginoo diha sa pagsulob sa manifold sa luha ug kasakit, aron sa ingon niya na makaabot ako sa kalipay, sa ganti sa akong mga kahago. Kini ang mga pag-ampo sa pare diha sa matag sulob niya sa iyang mga kagamitan. Ug usab ang ikalima karon mao ang stool. Ang stool usa ka long silk band sa istula, dili naman kana bag-o sa ato tanan ang istula. Kini man kanang kasagaran gid nga gisulob sab sa mga nubos ordo ang istula. Ang istula mao ang sa tanang basement, ang istula mao ang pinakabalaan ang istula. O kini ang litokon sa pare siyang pagsulob niini. Restore to me, O Lord, the state of immortality which was lost to me by the first parents. And although unworthy to approach thy sacred mysteries, grant me nevertheless eternal joy. So, pasabot niini, ipabilin kanako o Ginoo ang estado sa pagkawalay kamatayon nga nawala kanako pinaagi sa una nakong maaginikanan. Bisan ako dili angayan sa pagduol sa imong sagrado nga misteryo, ihatag kanako bisan pa ang walay katapusan nga kalipay. Mao kana ang pangadyon sa sakapare sa matag sulob niya sa istula. Ang istula dili kini ibit ihanglang diha sa iyang lawas, kundi i-ex kini diha sa iyang dughan. Ang istula sa pagtaod niini. O kini apil siya og bugko sa girdle. Ug ang unom nga sulubon sa pare panahon sa Santa Misa mao ang chasuble. Ang chasuble mao kini ang makita gid sa tao sa matagtan-aw sa makita sa mga tao sa pare. Sa matag sugod gyud sa misa, once mo tan-aw ka sa pare, ang makita gid nimo niya mao kini ang chasuble. Pangadyon sa sakapare matag sulob niya niini mao kini. O Lord, who has said, my yoke is sweet
and my burden light, grant that I may carry it so as to obtain thy grace. Nga sa ato pa, O Ginoo, kinsa nga nagaingon nga ang akong yugo matamis ug ang akong kahago gaan. Ihatag kanako nga akong madaog ug maangkon ang imong grasya. Mao kini ang sultiyon sa pag-ampo sa kapare. Ang chasuble, ang stole, ang manifold ug ang bill for the chalice, maura kini nga klase sa basement. Kinahanglang isara ang material nga himuon o sa ka color o sa ka design. Kay diha manggod sa Santa Misa, agdepende man kini ang sulobon sa ang color sa pare, nagdepende usab sa kasaulugan sa Santa Misa. Og ang kining akong giinganlan nga pareha og design sa matag misa, kung unsang nahaom sa Santa Misa, uniform gid ang iyang sulobon. Gikan siyang chasuble, siyang alb, siyang manifold, siyang chasuble ug ang bilo sa chalice. Kaya ang chalice manggod, dili manggod ka na kay ibutang lang diya sa daplin. Ang chalice manggod, ibutang ikana siya dito sa altar, diha panahon sa Santa Misa. Kaya ang altar, dili pud kana siya bulag sa tabernakulo. Sa Nubos Ordo, maglibog ka og aha ka magbaw sa tabernakulo or sa table. Or sa table ba? Ang table manggod nila, dili naman ko na table nga na ay relics of the saints. Pero sa Tridentine nga mga simbahan, dili ka maglibog ug asa ka magbaw. Kaya magbaw ka diha sa tabernakulo. Kaya ang tabernakulo, naaman siya permanente naka-attach sa altar. Ang lamisa, para manas ka pagkaon. Pero ang altar, para sa sakripisyo. Kung dili po pwede mahimo ang Santa Misa, kung wala ang katong bato, ang stone, nga gilubngan sa relics of the saints. Kung wala ka na, o wala ang relics of the saints, dili mahitabo ang misa sa mga Tridentine. Mao nga ang Santa Misa, mahitabo lamang kung ana ang akong ipanghisgutan. O dugang sulob sa mga pare, doon na po gitawag nga kasak or sutain. Dili naman ka na bago nato ang kasak or sutain. Sutana. Sa mga Nubos Ordo, nagsulob magyapon niini. O ang surplice usab, mo'y gamiton sa pari gawa sa misa, atin siya o ng procession, iya ka ng pwede gamiton ang surplice. Usab, ang isa niya gamiton, mao ang cope, kanang kapa. The mantle used for benediction, procession, and other occasion outside the Mass. Pwede niya ka na gamiton ang kapa sa pari. O usab ang berita. Ang berita, mao kini ang 3-edged square cup worn by the priest when he enters the sanctuary. Pagsulubon ka na sa pari kung mo sulod siya sa sanctuary, ang berita. Pakita na ako sa inyo niya ang mga picture sa mga gamit sa pari. Ug usab nganong pangutana, nganong ang mga Katoliko naggasto man gid niini, naggasto man siya alang sa kasuotan sa mga pare or alang gid sa pagpanindot diha sa Santa Misa. Tungod kay ang pagpanindot o ang labing mahal o labing nindot nga imong dalit ngadto sa Ginoo, mao kana ang labing importante. Kinahanglan gid nga paaninduto nato og maayo kay katungod nato ang mga binuhat sa Ginoo ang pagbalik kaniya sa labing mahal og labing nindot nga mga kagamitan para kaniya. Hinumduman nato sa kanunay nga ang mga pangutana nga inana nahitabo na kana niadto panahon kang Kristo. Sa dihang pagdihog ni Magdalene sa iyang tiil sa humot kay nga agwa, si Judas
ang utana ni anong giusikan man kana kung ibaligya na lang dayon tana ug ang halin ihatag sa mga kabos. Pero unsa may giingon ni Christ atong panahon na? Nga ang gihimo ni Magdalene mao'y labing maayo. Sa ato pa, ang paggasto para sa Ginoo mas labing maayo kay para man sa iya, di ba? So kung mangutana kita ni anang mga pangutanaha, sama ra nga giawat nato si Judas. Subo lang nga palandungon na sa Novus Ordo nautro na ang mga kagamitan diya sa Santa Misa. Sa ako nangingan ganina, stula o sutana, pwede na sa Santa Misa. Kung kayang ilang Santa Misa, bisag moingon sila nga parihara, dili ka na parihas. Kung ikaw usa ka makatarunganon nga Katoliko, magtuon ka gayud sa imong standing kung ahang imong gituuhan. Tungod kay sa ako nang ginganlan sa una na akong mga video, sa akong nahisgutan, ang Novus Ordo Mass nagasugod lamang siya sa 1969. Nasado pa, wala lugar to ibili ang mga misa sa una, kay lamang giotro. Or ang gipuli pa nila ang way bili. Daghang kayong salamat sa inyong pagtanaw, hinaut ta na inyo kining suportahan diya sa pag-like o pag-subscribe sa channel. Dugang pa niya daghan po kitag panghisgutan. Salamat kayo, kini na lang si Rico Rivera. Ave Maria.